ka-adventure, I'm back my channel, Renato Kilaton. Oy ka-adventure, atong ngayon ang panginabuhian sa mga bulanon. Kining Wilder ka-adventure. Mga bisag unsa nga klase nga pusaw ka-adventure. Ato karong sudlon ang atong kaigsuonan nga ang iyang panginabuhian ka-adventure Wilder. Okay, atong sunod diri si Sir. Mayong buntag, Sir. Kisay nga na, sir, kalang bisubisa lang, sir. Bisubisa lang. Kisay nga na to, sir? Ako si Nilo Islaban. Si Sir Nilo Islaban. O, ka-adventure, nakaroon si Sir Nilo Islaban. Imuling shop diri, sir. Kaugalingon ng siya. Pila na ka juga katuig diri, sir, sa nag-welding? Sugod ko pag-welding. Sugod og welding shop 1998. 1998. Mga 25 years o 30 years. Anak John. Mga 30 years. Masay mag-close lagi pod kay bakasyon sa laing nasod. Nag-abroad ka, sir? Nag-abroad. Kumusta man ang kinabuhi sa welder, sir? Okay ra? Okay raman pod. Pero ang sa pamagi sa kita, sir, kanang pakyawan o kanang kanang Nadlaw. Pakyawan, kay dili ko musugot. Kung silbi og may mga dili ko musugot og ginadlaw ra. og may mga katawhan nga magpa-welder sa kung kwaon ka birabirahon ka diri magpa-welding. Ang imong ikuan pakyawan. Pakyawan. Kay kung inadlaw di ka mo sa inadlaw. Di na ko kasiguro sa oras kay usahay na. Okay. Punta sayo na pay magpahatod og bijuki. Kompleto si sir na po siya nga bijuki na. Asa ning located sa San Pascual, Purok San Pascual, Ubay, Purok Ono. Purok Ono. Okay, ka-adventure, Purok Ono, San Pascual, Ubay. Located ta ka-adventure nata sa shop ni Sir Nilo Islaban, sir, no? Unya ka-adventure, karon ka-adventure ang panginabuhi ni Sir Nilo, siya ang welder ka-adventure nag yang mga gamit diri. Kaning yung mga gamit, sir, kanang nagsugod jud ka sa pagsugod nimo, ginahinay kag palit yung mga gamit. Pagsugod na ko usa ra jud ka welding machine, ora. Usara jud nadungan wala. Dungagan, nabaligya pong uban, paglaing bag-o kay masuway na putang mga pinag-o karon nga mga welding machine. Okay, ka-adventure kanang karon ka-adventure, magsugod na si Sir Wilder, di natudugan kay makasangat ta. Sige, sir, salamat sige. Tara, sir, kanang kini siya, kaning materials 6 inches nga kaning hollow block. Para sa hollow block na, sir. Sa tarima sa hollow block. Tagsaray mo request o kaning 6 inches nga hollow block. Ilang gipagamian. Gipa-us-usan. Pero mo kumagog baguan Kana sa original, sir, dako-dako na siya nga iyang size sa hollow block. 6 inches. 6 inches. Unya karon gihimo og 4 inches. Okay, ka-adventure ka ang tarima sa mo ni nabuhat nimo, sir, kani. Okay. Kanang ka-adventure ang tarima sa hollow block kanang facility patunganan usosan nila kay tagsaray mo order og dagko, sir, no? Sa 6 inches. Kani ko siya 6 inches na siya. 6 inches. Kani 4 na ni siya karon. Ka-adventure mo ni siya tungtunganan. Unya kanang unsa may pamagi sa pangayo ni mo, sir, kanang binuok na. Binuok tagpilag buok kaning tag 20 ra barato ra kaya. 20 sa repair na siya. Pero kung buhaton na siya, sir, murag mahal-mahal na siya, no? 60 pesos lang. 60 pesos kung buhaton. Okay, ka-adventure yung material. Si ka-adventure kanang magsugo na si Sir Nilo Islaban diri sa barangay San Pascual, Purok Ono, diri sa lungsod sa Ubay, ka-adventure. Mo ni panginabuyan ni Sir Nilo kining welder ka-adventure. Mga 30 years na siyang ka-adventure kanang welder si Sir Nilo Islaban ka-adventure. Nana siya itaas-taas nga experience niya dito po siya sa gawas gikan na narbaho. Sa gawas, sir, unsa imong trabaho sa gawas, sir? Plumber ko. Plumber gapon ka sa gawas. Sa duha katar. Sa duha katar kanang unsa may trabaho ng plumber? Unsa may kanang install og pipe. Pero wa ka mag welder sa gawas, wala. Welder ko dito. Welder po siya, si Sir Nilo ka-adventure. Okay, what's up, ka-adventure? Nagsugod na og welder si Sir
Nilo Islaban ka-adventure. Ato makita karon ang mga patunganan sa Halublock nga gi-repair ni Sir Nilo. Yang na po siya ay mga sir, mga design na siya, sir. Mga design pang reeling. Okay, katong mga nangita nga kanang nindot nga design. Doon lang na si Sir Nilo Islaban ka-adventure. Dapat mga design na. Mo ni siya mga kani mga design ni Sir Nilo ka-adventure to makita. Mo nitong ang mga design niya. Para sa gate ni sir. Gate, reeling sa Coral. Reeling sa coral. Mo ni siya gamon kanang himon ka-adventure reeling sa coral unya mo ni siya design po sa coral ka-adventure to makita karon ang mga design nga gihimo ni Sir Nilo Islaban ka-adventure. Nya na pwede rin ka-adventure to makita ang mga design. What's up ka-adventure na karon sa Barangay San Pascual, Purok Ono sa lungsod sa Ubay ato makita diri sa San Pascual ang shop ni Sir Nilo Islaban. Mo gyud yang panginabuyan ka-adventure sud sa 30 ka tuig ka-adventure. Ato makita karon ang pag-welding ni Sir Nilo. Mano sir? Para tao. Mo ni siya yang gibuhat ka-adventure nga design karon ka-adventure nga tricycle nga murag truck og forma ka-adventure. Og nga ni sir, pila pangayan nimo nga sir? Akong pintal 50,000. 50,000 with pila pintal. Pila pintal. Okay. Wala pintal 40 na. Pero wala na siya, wala labot sa motor. Wala. Wala, akan tricycle, akan lang sidecar. Dapat ang hand tractor, mini hand tractor. Na po siya ka-adventure at makita karon ang mini hand tractor ang gigama. Ikaw rin nagama na sir. Ako na po. Okay, ka-adventure to makita karon ka-adventure. Na siya gigama nga mini hand tractor ka-adventure. Lain sa katong mga dagko bitaw. Kanang imong iyang gigamay ka-adventure kay katong sa tractor dako-dako man to siya nga murag yang katong sa side wheel. Iyang gipagamihan ka-adventure ang iyang hand tractor ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Natakaron diri sa shop ni Sir Nilo Islaban diri sa Barangay San Pascual, lungsod sa Ubay ka-adventure. Mo ni ang iyang gibuhat ka-adventure nga tricycle nga semi mura na siya og truck og forma ka-adventure. Gwapo nindot yung design ka-adventure ato makita. Unya, kung magpabuhat nga ni ka-adventure diri sa ka Sir Nilo Islaban, ang iyang pangayuan 50,000 ka-adventure. Apil na sa pintal. O siya rin naggamaan ni ka-adventure si Sir Nilo Islaban ka-adventure. Okay, natakaron sa iyang shop diri sa San Pascual, Ubay ka-adventure. Sa shop ni Sir Nilo Islaban. Unya, kamulo pag welding si Sir Nilo sa patunganan sa Halublock ka-adventure. Nya mo na siya ang gipa-repair ka-adventure kung makita. Mo na siya ay 6 ang size ani ka-adventure. Unya gi-repair gi mo siya 4 size. Gi-4 ka-adventure kay tagsaray mo palit nga mga katawhan og Halublock nga size ang size ka-adventure. Kaya makita na to ang iyang mga tools ka-adventure mo na ang mga tools ni Sir Nilo Islaban ka-adventure. Makita. Unya na yang mo na imong grinder sir kini? Grinder nimo? Homemade. Money homemade. Mga po na imbento. Ay kagya po naging binto na sir. Tani, ako nga po imbento. Kani ka-adventure kani magamit ni Sir Nilo Islaban. Siya gyud po nag-imbento ni sir kining kanang grinder nga homemade sir. Cut off machine. Cut off machine. Ang grinder katong gamay. Katong grinder. Katong grinder Wa kay grinder. May grinder sir. Dito to mga gamit. Kompleto na po siya grinder ka-adventure. Unya, Yeah, po, i-utilize nga kaning reject na bitaw ng mga washing machine. mga reject nga Pwede sa imong bayran. bairan pod. Pwede po sa mahimong kudkuran. May mo kudkuran. Kalagi ka na siya sa Kasang shop na. junk shop sa washing machine na siya gikan sir. Gikan sa washing ka-adventure. Gabi ka talento si Sir
Nilo Islaban, daghan siyang mga kanang gibuhat nga dili na magamit. Okay ni sa kwan ni. Para sa mga mulkitay, na may mga mahalon kayo nga kanang para sa bulkitanan. More than 2,000 pesos pero kani kagasto lang ka og 100. 100. Timer. Night timer sir. Okay, ka-adventure. Nice kayo ka-adventure. Makita ka-adventure. Galing siya para sa bulkitanan. Gikan na siya sa plansa, sir. Gikan sa plansa. Grabe ka-adventure. Ingani ka talento. Si Sir Concert Nilo Islaban ka-adventure diri sa San Pascual, lungsod sa Ubay. Ato makita ka-adventure katong mga namulkit diha ari lang diri sa San Pascual kang Sir Nilo Islaban ka-adventure. Mapalit na to ang iyang kanang silbi kwan ka-adventure gibuhat nga giinbento nga plansa para sa bulkitanan ka-adventure. Ito makita ka-adventure mo ni siya nga na siya suga. Uya sir, kung muinit na siya musiga suga. Og inigsaksak nimo musiga ang suga nya og kanang insakto na sa kainiton mupaw ra iya. Kung sakto lang kainiton mupaw ang suga. So mauna nga di jud ka masipyat sa pagbulkit. Di jud masipyat sa bulkit kay mupawong man ang suga. Dili mahilaw, dili pod Unya sir, kung isaksak na siya musiga ng fuwa sir. Ato i-try ka-adventure, makita ka-adventure. Okay? Isaksak na ni Sir Nilo. Kay ka-adventure. Musiga jud ka-adventure ato makita ka-adventure. Nisiga na ang plansa ka-adventure. Init na siya, sir. Mupawong ng suga. Mupawong ng suga. Ikaw rin yung nag-invento na, sir? Ako ra. Grabe ka. Gato ka na isa. Daghan na malit rin ako yung ani. Daghan na ni palit mo. Okay, ka-video, katong mga kaigsonan na to nga nangita og kanang katong mga namulkit. Ari alang si Sir Nilo Islaban. Kay nindot kayo, nice kayo ang plansa niya nga gibuhat ka-adventure og bulkitanan. Ngay naa pa jud siya kanang timer ka-adventure. 1 minute ra siya. 1 minute ra siya. Unya, inikabot sa 1 minute, inikainit niya, mupawong ang suga. Gabi ka. Maayo yun si Kuan ka-adventure, mubuhat si Sir Nilo Islaban. Mas labing maayo kung ang plansa nipis. Nipis ang plansa. Dili ka abot 1 minute. Unya sir, kanang ingana sir, og ibalik yan mo, pila na siya kana? 500. 500. Kung magdala sila og plansa, 100. 150 ra. 150. Upper labor okay ka-adventure. Og na sila ikaw yung plansa nga guba, dadon dire ang wire og katosak sa kanan. Imo na sir, imo na siya. Ilaha. Unya ang 150 labor ra siya. Og ka-adventure katong mga kaigsoon na to nga magdala og plansa dire, kuan kanang 150 ang pangayo ni Sir Nilo Islaban. Siya na ang mugama, siya kanang suga sir apil siya 150. Ay ilagya pod. Ilagya pod kanang materialis. Igo ra ka mo buhat. Okay, what's up ka-adventure? To makita karon ang plansa gyapon kasi ka-adventure. Kana sir, wa pa na siya mo init. Dili kulang pa sa initon. Kani siya mga 70 seconds tungod kay pagga ang plansa. O gusto kag 1 minute ra. Katong nipis sa plansa ang pilion. Napawong na ka-adventure, to makita napawong na. Kana siya nag-init na siya sir. Init na siya. Sakto na nag-initon. Okay ka-adventure ato makita. Nagbaga. Nagbaga ang plansa ka-adventure. Unya napawong ganina pag action na og init ka-adventure, napawong ang suga ka-adventure. Grabe ka. Amazing kayo ka-adventure. Katong mga mamulkitay, ari alang si Sir Nilo Islaban diri sa Barangay San Pascual, Purok 1 sa lungsod sa Ubay. Kay nice kayo ang iyang bulkitanan kay naay timer. Dili gyud siya masunog ang mga interior nga inyong bulkiton ka-adventure. Mupalit ito. Nga ang timer 2,000 man. Kung mupalit ito nga ng night timer, 2,000. Mga hardware. Pero ang imo sir, affordable ra. Affordable kay 150 labor unya. Ilang materialis. Okay, what's up ka-adventure? Natakaron diri sa San Pascual, Purok 1. Ato makita karon ang panginabuyan sa Bulanon ni Sir Nilo Islaban ka-adventure. Unya, mo ni siya imo oxygen sir kini. Kanang acetylene, oxygen. Acetylene ka-adventure. Ato makita. Dito sa gamit.
Ari anak kanindot ka adventure, kompleto si Sir Nilo o gamit diri ka adventure. Dili na ta mo ato sa lungsod sa Ubay. Kanang mangita paglain nga kanang pisa nga mo repair ari na lang sa ka Sir Nilo Islaban ka adventure diri sa pero kompleto kag papel diri sir sa barangay. Okay ka adventure. Oh. Ato makita ka adventure na siya ibaba ang papel ni sir. Okay ka adventure mao to ang papel ni Sir Nilo diri sa iyang pag-operate diri sa iyang shop diri sa San Pascual lungsod sa Ubay ka adventure. O ka adventure kamulo pa si Sir Nilo sa pag-welding sa silbi tarima patunganan sa hollow block nga gi paus yang imong bata sir. Yang mga bata ka adventure. Ini para si Sir Nilo Islaban siya ang mutrasi sa balay magkuhan siya og labor iya mga anak ka adventure ang mo pan ka adventure mo uban sa pag current nga concrete mixer. Na po'y makita ka adventure kini sa imo na ni kagalingon sir og sa gobyerno ni sir. Galingon na. Imong pinalit. Pinalit ako. Dapat gusto magpan kanang ika na nag-repair ani. Ato na. Og na mga dagko nga balay nga buhaton mag-concrete sila pwede maabang. Pwede na. Pila pa magi sa abang sir? 1,000 per day. 1,000 per day. Okay. Oh, unya sa makina imo na. Ako na tanan. Okay, sige. Paghatod imo pud paghatod. Okay, ka adventure na ay napalit si sir nga usay nga na siya mixer. Concrete mixer ka adventure ato makita karon ang napalit ni sir nga sikanhan unya iyan ning gi-repair ka adventure. Unya pagpalit nimo sir na apil makina? O na. Kato. Okay ka adventure nice kaayo nga anong katong mga nag-concrete og balay kini magamit ka adventure abang lang taog tag 1,000 ang adlaw ka adventure. Unya kanang sir yung pa ni siyang pintalan pa ni utro. Okay bumbayad pagkabago. Okay ka adventure. Okay ato ta sir. Nilo sa mga gamit na siya para sa gamit ni sir kini. Kani siya gamit ni siya para sa paggama og lingin sa i-cover sa binildingan. Yan siya. Mo na siya Mo na siya gamit tol. gamiton niya siya para Pagkagama sa lingin. makagama o kanang isilbi i-stopper niya sir. Dagdag design ba? Kanang uban sir nga mga Ani dagan kayo, pang-group. pang-group na siya. Para pangingani pang-group. Pang group. Littering. Pang littering. Di sa asa pa gabi ka lang. Kuan dali siya. Ana ra na dire. Dikit. Kita pakag vice grip. Kaning may nasa suod mo, kini mo yung littering. Mo ani mo group. May mo group. Kani siya mo mo lingin. Palingin. Ka adventure gabi Sir Nilo Islaban daghan siya. Kana sir, ikaw po nagbuhatan sir. Taas-taas na yung experience ni Sir Nilo. Kani food para po sa group dire kanina. Para kanang kan design nga para sa group. Group. Kani mo man siya group sir. Para po sa atop na group. Para ato po sa group. Ka sir. Kani siya para po siya sa flooring. Sa flooring pod. Simple katong group sa flooring. Kani mo na yang agi. Kini po siya mo. Puro na ni mga homemade ang kasagaran paggamay nga ni dito sa machine shop. Machine shop. Dito sa Ubay machine shop. Ang imo kanang kuan sir homemade na gyud siya. Homemade puro homemade na tanan. Okay ka adventure. Sa group Japon. Group gyapon na siya. Group. Kani papilit-pilit to pa vice grip. Kani. Para di na magluton, gilonit. Okay sir, para sa sir. Design na siya, design. Para design. Okay ka adventure. Para go bigay pa na sir. Hapon mga
gyapon sa pag-group. Pang group gyapon daghang kuan ni sir. Kani para po ni siya sa kini nga design. Kanang para buho. Oh, buho para di ma-slide ang pasahero. Para nga musa kay pasahero dili may strike. Kani siya. Kana. Aman. Oh. Gabi daghan nagtalit ni Sir Nilo. Ikaw rin yung nagamaan na tanan, sir. Wala. Kana, para sa una, sir? Para po ni paglingin sa kabilya. Para? Pag sa paglingin sa kabilya. Lingino ng kabilya? Galing. Nandito din siya. Oy, ka-adventure, ang nakanito ni ka-adventure, o kanang kompleto si sir, o gamit, kanang di na mo ato og machine shop. Kanang homemade lang, sir, no? Homemade lang, ka-adventure. Paglingin sa mga kabilya o sa paglingin sa mga flat bar. Okay. Okay, ka-adventure, ito makita karon ang mga gamit ni sir. Simple kayo. Para saan, sir? Para dili na ka magsigig side sa nakaipabarog gamma kag kanang sidecar. Ipuntahan sa corner na manay frame dire. Bicycle. Wala kay ipabarog dire. Maon na siya. Kung mag-welding Dito na. 90 degrees po dire. Gabi ka. Makatipid ka og mga Oras. Okay, ka-adventure, daghan ang mga gamit nga gipang si sir lang ang nag-inventoan ni ka-adventure. Kini iyang mga gamit, ka-adventure. Kaya para sa sir? Og bag ato. Inig-welding yung ato. Naon naman na yan. Sok-sok ni para kaning imong welding mo mudikit. Mudikit. Mudikit sa mo silbi staffer. Mo say mo press. Mo press ya. Dako katabang. Aron di siya mo nga. Okay, ka-adventure, grabe ang mga invento ni Sir Nilo Islaban, ka-adventure. Kasi para sa sir? Kano siya, Twister. Twister gihapon siya, mao na iyang resulta. Kana. Kining murang nagbawbawog sir, kini. Kani. Kada mao na siya, apil na siya. Gabi. Ikaw rin yung nag-invento na tanan, sir? Ako ra. Yan kani twister gihapon eh. Twister gihapon na. Twister gihapon. Ingat to gihapon design for mga dagkon. Kani kay gagmay man yung kabilya. Lahi po ng twister para sa dagkong kabilya. Para sa dagkong kabilya. Para dagko na siya, sir, sa kabilya. Mo twist yun siya? Mo twist. Okay, ka-adventure. Kaparaso na, sir? Kani po? Murag bulingon na kay na. Okay, sir, kayo, okay. Twister gihapon sa flat bar. Twister gihapon sa flat bar. Para pang design sa mga grills. Mga grills. Wala tayo sample. Wala tayo taas. Daghan ng mga balik ni bro. Atong ipakita ang mukha ato. Sige, sir. Kani po? Makog ubin, takog para ubin. Takot na sa gamit kay bangita na kay weldingon. Hindi man maabot sa bicycle, kaya mo ipiton kani mo ipasla. Kana Ana po dito. Patak ko sa dako gyud po gamit. Okay, ka-adventure. Ato makita ang mga gi-invento ni Sir Nilo Islaban. Para sa sir? Bar cutter. Bar cutter. Without machine. Only a seconds. Seconds lang. Makat na ang square bar. Mo try ko na ta, sir. Sa kausa. Square bar. Awa kay square bar. Sige, sunod na lang, ka-adventure. Okay. Duhan ni sir. Doon na kay ngana. Say lang, Ang isa pang 3 ang isa pang 12. Pang 12. Okay. Kaya siya partner sila. Okay, ikaw ba na siya, ani? Kung saan yung paglingin sa alam, katong kabilya. Okay. Sa paglingin. Okay. Okay. Okay, adventure, ato nakita ang mga
mga gipang gama, gipang buhat ni Sir Nilo Islaban ka adventure. Kani humid nga jack gyapon. Jack gyapon nga humid. Humid nga jack. Tabang. Okay ka adventure ato makita karon ang gipang buhat ni Sir Kani twister gyapon siya. Twister gyapon na. Oo. Mga sa mga square bar gyapon. Sa square bar. Twister. Ikaw yung nagbuhat ratanan ana sir nga i-invento nimo. Ako ra. Okay, adventure ato makita karon ka adventure ang mga gipang invento ni Sir Nilo Islaban ka adventure ang mga gipang buhat yang giimbento Agka na siya takong gyapon katabang ani. para Para press gyapon na sir. dili. Pang-align. Alignment. Align. Pangitan, imo ni kapag vice grip. Mga kitang dili pang welding ron. Oh. Ipiton. Una nimo ipiton ng isa. Butang ni welding. Una pud ng isa pud. Why sipiat? Ano siya matingala ka nga nang ma-align. Ma-align siya. Sinama sa guide. Na, Okay. welding ka dire. Mag-welding. Sumpay na po din mo dire. Welding na po ka dire. Awat na. Okay ka adventure, grabe. Welding. Magkataan mo nga. Perfect. Okay. Dili perfect. Makita man mo. Shop ni Sir Nilo Islaban diri sa Barangay San Pascual, Purok 1 sa lungsod sa Ubay ka adventure. So makita karon kamulo pa si Sir Nilo sa pag-welding ka adventure. So makita karon. Data karon sa iyang shop diri sa Purok 1 San Pascual ka adventure. So makita karon si Sir Nilo. Kanya mo ni ang mga silbi mga tools niya ka adventure yung mga gamit diri ni Sir Nilo Islaban ka adventure. Karon na po di gama kanang di pa si Sir bitang tan makita karon. Well, adventure, maginaot ko nga nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Kilaton. Ayaw po kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong dagang nga video. Daga salamat ka adventure, God bless. Kaway sir, kaway.